Nay kuan dirite, nay tubig dirite, gripo te. Uhaw ka? Uhaw kay ko eh. Balunan ako na ice. Uhaw ko ba? Pwede ko mangayog tubig te? Ano ko, anong suka? Init mo kay ganina. Gipainom mo ko nimog tubig ti, tagaan ka na pinaskuhan. Bulas ko. Ay, siyempre. Sige lang. Sige lang kay kuan man nakita mo na ako nga naningkamot mo diri ba. Ay, yun na sir, oy. Dili. Dili. Matag ra ko og pinaskuhan. Dawata. Dili. Oo, sige, nay. Ayos sir. Dili lagi. Ang grasya ra ba ti, dili gyud pwede ni siya balibaran kay kini mga blessing pa ko ba akong i-share sa inyo ang uban. Pwede mo tahan nate? Dan dalan di katong padulog upon. Kana? Aw kining dare? Abaw. Padulong og malating? Unsa din ni lugar dare te? Saysay. Sakop ni sa ara mo magsaysay pa ni? Mo ni dalan dare? Mana ba? Nangahag ba te? Nangahag na? Kani gihatag pud niya nasa ilang treasure ba. Ulan uban nga sa ilang treasure nga pulpog ba gihatag na mo. Dili ninyo ang humay. Dili. Bali nangahag ra mo. Unsa mo yun te? Kan baligya. Balik ko ay kanang pagaling. Para bugas ipagaling. Nay tubig diri te, gripo te. Uhaw ka? Uhaw kay ko eh. Balunan ako na ice. Uhaw ko ba? Pwede ko mangayog tubig te? Wala day kuan diri, gripo. Wala agas karon? Oras-oras ang agas? Ilan na kaadlaw maguhilang ulay agas. May imong tubig te, okay nailo. Nailo. Sige lang, okay ra kay te, bisag kuan basta giuhaw mo koy kugot. Ano ko, anong suka? Init mo kay ganina. Dugan. Kana balunan. Nyara, uhawan ako okay na to. Salamat kayo ha. Ang uban magud kay dili mahuan sa mga kuan kasama namo kay mahadlok. Nganong mahadlok man nga. Unsa day kuan ni nay tribo? Uban Subanin. Dili mo gud kay parihara man tang tawo sa may kuan. balik. Mao ra to ko, salamat kayo ha. Sige. Kay gipainom mo ko nimog tubig ti, tagaan ka na pinaskuhan. Bulas ko. Ay, siyempre. Sige lang kay kuan man nakita mo na ako nga Bayaran ang tubig. naningkamot mo diri ba. Nako ipaabot sa inyo nga gamay ra pod. Pahalipay ba sa inyong kuan, kamayo kay gipainom ko yung tubig. Ha? Tigun sa mo imong mama o gangan? Inahan gyud mo. Sige. Ang sa kalibo lang mo, ha? Ay, yun na sir, oy. Dili. Matag ra ko og pinaskuhan, hapit ang Pasko sa September o September. Berna. Karang bir Pasko na. Pasko lagi. Dawata. Ay, Kini. sige na magtubig na. Ako nangita ra gyud ko na bitong magian para ninyo ba nga ning kamot. Ako gisulayan ako og pangayog tubig pero ang tinod mohatag jud ko pinaskuhan. Salamat kayo. Sige, nay. Ayos sir. Dili lagi. Ang grasya ra ba te, dili gyud pwede ni siya balibaran kay kini mga blessing pa ko ba akong i-share sa inyo ang uban. Na ako mga grasya. Pasalamat ako Ginoo kay na ako mga grasya. Akong ipanghatag sa inyo uban. May nalang katabang ra ni. Katabang kay. Iwan na niya. Ihatag sa imong nanay, ha? Salamat kayo sir. Nay. Sige, salamat po. Pasalamat ta sa Ginoo. Salamat tong tubig nga sir. Dili, wala. Nisulay ra ko pangayog tubig unsay gyud mo kabuutan ba? Matag mo. Salamat kay nga na gyud. Sa mong silingan walay pagkaon, maluoy mo kay tagaan mo bugas. Ni nga na gyud. Sila walay pagkaon malulusan. Gani, ni nga na gyud basta naay mangayo, ang gigutom tagaan. Okay. Isud biya po kayo. Yuhaw pa imno. Pain na. Parehan mo. Salamat kayo ha. Diyan tuod pangalan mo tay? Ruina. Lubitan niya. Ikaw nay, pangalan mo? Emilia. Na pa kay banan? Wala no.
Wala mo gadahom nga makadawat mo pinaskuhan karon, ah. Wala. Dako mo kay sir. Sige lang, okay ra. Gamay ra kay na para sa uban, pero sa inyo ha, ma-appreciate nato ni mga pareha natong pobre bitaw kay makadawat og gamay kwarta. Dako na kay para sa ato, di ba? Pasalamat ta sa Ginoo ha kay pagbuot mo gid sa Ginoo nga naabot mi diri. Nya, nay. Magamit ra nimo nay, ha? Salamat kay na sir. Oo, salamat na lang magapalit mo bugas, sudan ba ka unsay mga gamit sa balay, ha? Salamat kay. Salamat kayo. Di na ako magdugay. Salamat kayo. Amping mo ha, amping. Salamat kayo na ha. Ginagmay nga pinaskuhan ay. Ginagmay nga pinaskuhan ha. Minta magkatabang. Di na ako magdugay, di na ako magdugay. Nya, maro to, nay. Te, ha. Salamat kayo. Oo, salamat.